Governor Pam Baricotro sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga bantayan pagayo ang abo nga nakapikto sa pipila ka mga bahin sa Cebu human sa pagbuto sa kanlaon alas 7:36 sa buntag kag hapong Huwebes igon man ang super typhoon nga misulod sa Philippine Area of Responsibility. Gipabusab ni Governor Pamela Baricotro ang Provincial Health Office ug ang tanan nga mga ospital sa probinsya ug distrito nga gidumala sa Kapitolyo nga sa heightened alert aron nga masiguro ang kaandam alang sa bisan unsa nga mga kabalaka sa panglawas o emerhensiya. Natala usab ang abo sa Toledo City, Aluginsan, Pinamungahan ug uban pa nga mga lugar sa Cebu. Sobala pa sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga kundiin matob pa ni Dilatore Orong nga antig bamaba sa Kapitolyo nga nagpadala na ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo og mga protected face mask sa mga nagadiya nga mga tambalanan og LGU aron nga pang-apod-apod sa mga lumulupyo og paglikay sa asphalt. Diin nga kundiin matob pa sigon ini nga gimando usab sa kagamhanan ang pagpatas tambay sa mga heavy equipments nga posibleng kinahanglan sa emerhensiya, pagpaandam usab sa mga posible nga mga pasiunang nga mga hinabang alang sa mga apektadong residente. Giklaro usab ni Urong nga ang maong suspensyon sa tanan nga mga klase nakadepende kini sa mayor nga mopatuman ni ini hilabi na sa mga labing apektado. Suspension of classes, ako lang sa iklaro kay siyempre daghan magmangutana gid no, understandable man daghan mangutana na nganong dili province wide because naman sa LGUs good na wala ni report ani nang sa ilaha di sa ilahang monitoring wala ray ashfall sa ilaha. Mao na kining suspension of classes per LGU gyud discretion ni siya sa chief executive or sa mayor. In this case kay kung kanus amo sulod si Gov ang pag-suspend kinimang kung tibuok probinsya yun ang nakasinati sa whatever disturbance or disaster. Si Angeles Dilatore Orong ang PIO sa Cebu Province.